Mga pasahero nga taga Talisay City nang hinaot nga malugwayan pa ang programang Libreng Sakay. Ang report ni Femery Dumabok. Usa sa nang hinaot nga ibalik ang programa mao kining trabahante sa usa ka mall sa Dakbayan sa Subo. Kay matud pa dako kining tabang kanila nga taga Dakbayan sa Talisay. Matigom nun tanilang 40 pesos nga pamiliti matag adlaw nining programa sa Department of Transportation nga libreng sakay. 30 ka mga modernized PUJ o BEEP nga magbiyahian sa Talisay City ang partner sa DOTR sa maong programa sud sa duha ka bulan. Niadtong alas 12 sa udto sa Hunyo 30 natapos ang programa. Ang makasib-sib yung sa plate ba. Ya igauli pod makasave gapon. Ya karon na. Lisod na kayang pamliti karon, mahal-mahal na yun. Mas maayo, ma'am. Kay makakonkuan sa amo ang pamliti ba kanang sanay makasave-save mi ba? 20, ma'am, padung ani 40 bakan 40. Bisa na mga driver sa BEEP susama og panghinaot kay nakita nga dako kining tabang. Silang mga driver ug konduktor padayon nga nagdawat og sweldo bisan sa libreng sakay nga programa. Libre sakay kay mga pasahero nagayo at masad kay makasiban sila. Karon plite naman. Atong pitsa uno. Kuna medyo kalma-kalma sila. Samtang alang sa ubang pampublikong sakyanan sama sa mga bus o traditional nga PUJ, ang pag-undang sa libreng sakay nakatabang kanila kay mas nabahina na sila og mga pasahero. Oba ni John Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.